Sakit kaayo, bugat kaayo ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga wala nako damha o wala nako panganduya nga maoy nakaguba sa akong maayong panghunahuna o maayo nakong plano sa akong kinabuhi. Tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babay nga tinuray nakong gimahal o gihigugma nga walay sama, nga single mother nga taga San Isidro Gotalak, Zamboanga del Norte, ang kasamtangang barangay treasurer ni anang maong barangay. Ang dili maayong nahitabo sa among relasyon akong dalhon hangtod sa akong lubnganan ang kasakit ug ang kabugat niini.